Usa sa mga nabiktima sa online travel booking scam sa Santa Fe, Bantayan Island, misaysay nga na-traumatize paghihapon sila sa hitabo hangtod karon. Ano ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Labas pa sa panumduman nining 28 anyos nga si Lindon, di niya tinuod nga pangan. Ang kahasol og kalagot nga gibati. Naghinam-hinam unta siya uban sa tulo ka mga barkada sa stress-free og super relax nga bakasyon sa mga maanindot nga beach ug suruyanan sa Santa Fe sa isla sa Bantayan niadtong Abril 6. Gani gikan pa sila sa duty ug nilahos na sa paglarga padung sa Santa Fe. Apan imbis mo check-in sa ilang gibook ug gibayran nga kapuy-an. Ilang nasuta nga balay di ay sa kapitan sa barangay poblasyon sa Santa Fe ang gitudlo sa scammer. Nakakita kog post sa Bantayan page wherein I can say na it was legit because most of the transactions from the house owners and mga tao dito na mag-accommodate og mga guests are the transaction is really inside the page of Bantayan. Dito sa police station ilang nasayran nga doon na pay laing kapinapo ka grupo nga nabiktima sa scam booking. Iyang panghinaot ng ilang na sinati di na mahitabo sa ubang mga turista. Delete those existing page sa Facebook and create a new page wherein, yes, managed by the tourism, the LGU of Santa Fe or the Bantayan, so that they can filter kung kinsa ra who are those legit na mga house owners and katong mga pension house dito or resort lang ang pwede mag-post dira approved by the LGU of Santa Fe. Samtang gisawayan sa GMA-RTV Balitang Bisdak pagkuang habig sa Department of Tourism kabahin sa issue. Apan ang tubag ni Secretary Cristina Garcia Frasco. The Santa Fe issue regarding the travel booking. This event is designed so that our travelers and tourists who come into the Philippines will feel the genuine welcome of the Department of Tourism and the warmth of the hospitality of the Filipino people. And the effort of the Marcos administration is to ensure that we enhance the overall tourism experience. Sa miaging simana, mipadayag ang lokal nga kagamahanan sa lungsod sa Santa Fe nga pangitaan nila og paagi nga di na masubli ang pagpangilad sa mga turista og matumbok kinsa ang mga scammer. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. GMA Regional TV Live.